Guys, may gabi guys, maghikay na sad ta kay tinghikay na sad sa mga duwende dire. Aw, tinghikay ako man ni maghikay. Tinglamo na sad sa mga duwende. Karon amot lang og maka-video ba ko nga magluto or unsa akong gipakuan basta kay ang akong lutoon. Karon nga yang gipakuan sa tiguang kay kaning carrots niya kaning murag lumot-lumot sa ato ah. Lumot-lumot on niya. Kanang lagi tagod-tagod na kung kuan ang mga karne. Tagod-tagod na pila rin pag tagod-tagod. Tagod-tagod yung mag-chopstick kuno hay tapos pero hindi ka mao di ay. Kutaw-kutaw man akong chopstick kay di mo ko kahibaw mo kuan gamit. O kanin mong gidugmok na kong isda. Sa na ko machikol na karon sa pagluto. O gitagod-tagod nga buto sa nga dahon. Basta mo na dahon man na siya nga parat man ko ni buti nga nani og ning pipino. Ako ning pang eksperimentohan sa ano pagluto ron. O dapat ay na usa ka kuan nga sagbot o mais. Higupo na ko sila mais kaya umblis na mga kuan. La. Anang patay na nagsusanto ako na timpla. Na. Try ko nung pagtimpla ba pero kuan de. Basta muna gud na siya. Ay karon dalion na nako akong kuan na kay ang tiguang minaog man. Naligo siya. Wala dili siya maligo dili sulod sa balay kay ang sulod lagi. Di siya maligo diri kay mahal ang meron nun ato siya ubos. O kuan di ay baguhay na sa kung naabot ikan sa ospital kay nagpa-check up ko tungod sa akong kuan matris na ko sa akong guning matris na kong good nga ambot na unsa ni bitaw tugnawa ba suno rasa alas 8:30 na sa kagabion nga maghikay kog sayo alas 8 mayon pag mga onmig magluto adto na sa mga alas 11 alas 12 ulit luoy kayo ang kanon kay babugnaw na lang paita so la nito nung butag man tayo na ito, mantika. Capture ba? Sawa ta kay ba? Char-char na ba? Pailang kuskutaw-utaw ba? Huwag naong na ko eh. Og ano sa pa libog mo kung sa akong mahon eh. Balinsa na ko ay patay asinan naman siguro na sultan na og pipino
empanada, pipino. Kami na, ginagmay na. Kini kadaghan na. Good for 4 person na siya. Ay, paita. Laban lang. Haluan man. Okay. Ready na akong kuan. Ano pa day? Luto-luto ko nung magkukuan ko na ko ba. May bagkay bawang soup. Experience na ako sa Middle East guys kay kuan. Daghan ko daghang lutuon nun. Pero care man siya kay dili man kuan. Andre man good kay. Basta because di ko ka-explain. Lahi ra gyud. Kinamuton lah. Kaya masya luto ko nung saon yung pagluto. Carry laban. Jiko rin ako luto ko saon eh. Gisagol rin ako ang karne o ang katong parat na singa na to eh. Singa na ni moy choy. Asa mo na to eh. Dalibog ko na akong utok ko nilibog na daan. Niya kuan. Dara. Pila rin pag ay mix pa din ako dahil mix lang ako kaya kung bahin niya nagigamay na ba kayo may ato yung mix para mabahin. Ay kabayo sakto ba na akong gibuhat patay naglibog ko. Nalalabog si Akech. Diba? Oh. Steam na ako. Luto na niya. 10 minutos. Ako may agiton. Pagluto na ng makan. Oh. Dili lang ini. So, good data. Okay. Laban. Kani.
yes, kinabuhi. Laban ng kita niya, gituyuan man nato. Sige na lang. Ay, parat noon sa ba? Ay, gino. Sa katilaw. It's night I pray. Na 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 na. The way. Kita ba? Klaro ba? Okay, klaro. Hindi maklaro ko. Ay. Chicken shook. Lagi ko ano eh. Ano mo kung may kawatan eh, kailangan magbantay ko sa kilid ba, kaya basi mga bliss pultahan. Ay, bayo. Pabukala ko na. Isikag asin. Anak lang. If I were a boy, even just for a second, ay, Ginoo. Mga langit. Char yung galuto ba? See fear me Igaso na nga akong kanon. Iluto na, kailangan kasi kuan. Sa katasa. Sa katasa niya, upat kataw nga un. Okay.
I can Ay, kabayo. Ay, bubo.